is long. O karon sa tusugilanon, managlahing dalan. Way si bisan kinsa nga tugutan ko nga mo pasakit sa kong mangod. Basta dunalay mo pinuang sa kong mangod. Ipaabot mo gid tayo niya ang kaba anak gid mismong adlaw. Bay, di na. Bay! Armas ang imong gigunitan. May batyon ka, bay? Tukloy, Diin man mo, bay. O ganong may armas ka man? Kwan, ako na yung service. May sadlayan magugupag kagwardya. Aw, unsa di ay? Sa kay tuyo nila kang Jerry. Bay, paminaw ko. Di gid mayo. Kay dili may tabo nga ila kong dapatan. Ilang pasakitan. Kung luwa pa sila datong plano kang bay Jerry. Nya bay. Unsa may plano mo? Naglibog pa ko, Betukloy. Ako paningunaw naon. Bay dino. Ang gusto ko lang mahitabo, kumpadre. So dili ko pa ilubong ang akong anak. Gusto kong makakita sa unsay dagway na nangginganlan og agila. Kunon sa may plano mo, mausap ang plano ko. Guot mong ipasabot. May plano ka usab sa pagpatay ni nangginganlan og agila. Hagbay ra. Pero may lain kong plano alang kaniya. Unsa ka na? Gusto kong itahimamat una ng tawana. Gusto ko siyang kuhaon, isip usa sa kong mga tao. Nan o niya? Murag lisod. O ganong lisod man? Kwartahan ka. Dili lisod anang nimo ang pag-offer niya og dakong kantidad. Basta lisod. Muna'y nakita ko ng tawana. Dili siya parehas anang uban nga naong og kwarta. Dili mo siya madali-dali. Pero wapa sa tingali mahitabo nga may mibaliban sa kong offer. Kung ako'y makauyon sa mong tao, mabulahan siya. Ug mo hinungdan nga dili yun makabaliban. Magasuwayan ko ang pag-offer anang ginganlan og agila. Pero ang pangutana, kung asa ko siya makontak. Kung makontak mo siya, ihatag siya nako. Pero kung pabayron siya sa iyang utang, nga ka nako. Ayaw ka malaka, kumpadre. Na ako daping nimo. Kung kuhaon ko man siya, kana dunay dagang hinungdan. Una, mapahimuslan ko na siya isip akong triggerman. Ikaduha, magamit ko siya para sa akong proteksyon. Ug ang ikatulo, para makabayad siya sa iyang utang diha nimo, kumpadre. Sa Sheila, siya ka na may gawa siyang kwarto. Gamiton ko akong pagkakarnero. Hi. Niya ka din natog? Oh. Dininlag ko gipakatuog ni daddy ni mo. Igor mo ko siyang gihatod gabi kay nakainom siya gamay pero mauuli ra ko. Gawat lang kong daddy ni mo nga magawa sa iyang kwarto. Mananghid ka niya. Ayaw na lang. Dugay pa tong mumata. Kung mauli na ka, uli na lang. Ako rin musulti ni daddy. Sige, excuse. Iyay. Gihagit yung ko ay. Pero ayaw na, Billy. Ipakita o ng imong kabuutan. Unya na og di na gidmada. Anak ka pa mong paggawas sa imong pagkapanuway. Boss, murag idlas magani mo ang dumaga. Murag mahadlok sa sunoy. Ilong dako. Maupay pagsugod na ko tunto. Patas-taasan to ng atong pailob.
Asa naman niya na ba? Wa pa siya makaila kung unsa si Billy. Manoy. Oh, Dong. Mujote na ka? Oh, Manoy. Pagamping, Dong. Ay pagkumpiyansa sa mong kagalingon. Timani, may tao nga gusto mo patay ni mo. Mo nga ayaw yun pagkumpiyansa. Kabalakan ako, Manoy. Dili na sila magkasayon-sayon ako. Karon, nga usan ko kapulis. Sila na nga kong guknon, Manoy. Pero ay nagkumpiyansa. Ilabi na sa mong mga kaubang mga pulis. Dilitan na mga pulis mga tarong. Doon na sa mga hiwi o mga binuhatan. Ug kana ang dili ko gusto nga imusun doon. Oo, Manoy. Ikaw nga akong idolo. Ikaw nga akong gisunod. Tanan mo mga tambag. Akong gisuod sa akong alimpatakan, Manoy. Salamat kun mo ka na, Dong. Sige na. Kaya basig maliit ka pa si Mujote. Ikaw sad, Manoy. Pag-amping. Basig, usaw niya kas mabiktima anang salbahis nga agila. Kinsang agila? Usa ka banggiitang kriminal. Daghan na siya napatay. Ug nag-ampo ko, Manoy. Nga ako may sangunan sa pagdakop ang tawhana. Kay gusto kong ako yung mangunay sa pagsikop ang salbahis. Wa siya katungod nga mupatay ni bisan kinsa. Wa siya mga kamot ang balaod. Busa angay lang dakpon siya. Patay o buhi. Jerry. Yaya, Uy, day! Hala no! Kasiksigod ni mo. Asang going, day? kuyogi ko, Yaya. Oh, ay, uy! Asa-asa man ta, day? Basta kay kuyogi lang ko. Wa pa mo gawa si Daddy? Timi nga. Daray, gawas na. Wapalibdak. Hello, Daddy. Dad, Iha. Nag-ilis ka man. Sa man may lakaw ka? musimba lang ko kariyot, Dad. Ay problema. Si Billy ay pauban niya. Oh, no, Daddy. Hmm? Kamera si Yaya Saipa ang mag-uban. Sige, Dad. Karisa ko. Yaya Saipa, dali na. Oh, uy! Mag-ilis ako, day, oy! Day. Mag-ilis ako, day. Uy, nag-shordra ko. Kita ning mamison sa... Ayaw na lang ya, uy. Kinahanglan makalakaw dayon ta. Ha? Kay basig pa kuyo ko ni Daddy si Billy. Uy, pero, day. Nananghid ako ni Daddy nga musimba ko. Ug ikuyog ti ka aron dili sa mo balipad. Aw, nahala. Kung mao na, day. Kinahanglang mag-ilis ko. Kay magduda unya nas daddy nimo. May bong niya, be, nga nung nag-shordra ko nga manimba man kata. Basig magduda unya hinuna sa atong lakaw. Tuod, no? Oh, tuod, mao gyud. Mag-ilis ako kadita. Dali ra lagi kay ko. Wata lang ko kadito. Murag may lakaw si Sila. Asa man kasi? Akong duulon. Sila, mulakaw ka? Oh, manimba mi. Mukuyog ka? Basig masunog ka. Day, adto na ta. Dali na, Yaya. Kay basig dili na ta makaabot sa unang misa. Excuse me. Excuse me. Ow! Uy. Itagiting pa ang Utong lang. Utong na una, Billy Boy. Utong ng una. Pista! Gi-request ko na sa among station commander. Nga ako'y makupot sa kaso aning agila. Ug naghuwat na lang ko siyang tubag. Sir.
Sir, Oh, Felix. sir. Sir, dunay babae sa gawa, sir ba? Luoy kayo. Nagsigig hilak. Nga naman. Ay, tuwa lang, sir. Kaya murag, ikaw ragi makasulbas problema itong bayhana. Asa man? Manang, Sir, tabagi in taon ko, sir. ginoo ko. Kaguba ko na ng imong naong. Sir, buhat mo ani. Ha? Kinsa, manang? Hipos ato niya, Felix. Why problema, sir? Okay. Tara. Batay, Felix! Haba! Tara siya. Nagtugon din silang patay ni. Salamat ng wagong ikaw. Sige, sumayot. Felix! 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 Usay na tabo, Jerry. Sir, huwag may kabantay. Di pagkalitan migpaarak silang armas. Mayugani kay way na ikaw ninyo. Milagro kay ito na ako ang nahitabo, sir. Usama may nailhan ka ba kung kisay nagbanik ninyo? Huwag ko kabantay sa mga nagtira, sir. Ang ilang gisakyan, nakatimaan ko sa purma. Di yudi klikayan nga may tabo kini na to. Apil na kini sa itong katugdanan. Naibaw ko, sir. Ug dili ni makatandog na ko. Sa naitabo karon, misamot ang akong kaagresibo isip usa ka pulis. Mayo, nakadaig ko ni mo din ang pahida, Jerry. Oh, kumusta si Felix, sir? Natapsingan lang Asa dapit ang iyang igo? sa may bugan. Pero wa kita yaangay kabalakan. Layo na siya sa kamatayon. Utua, gida na siya sa ambulansya. Nag-isip ang mga ganitong buing. Murag wa lang maunsa. Mao ba, sir? Sige, Jerry. Okay ka naman ka. Way problema, sir. Okay ra ko. Sige. Ay, atubangon ko pa ang taga-media. Sige, sir. Padayon lang. Kinsagyo ka atong mga tawana. Nga may banhig na mo. Wa pa ko nakitang ideya kung kinsa ka to sila. Jerry! Si Manoy Dino. Sa paggadungong ko sa balita, midali din ko sa pagani. Nabalaka kay kunin mo dong. Huwag ka na iangay kabalakan, Manoy. Okay na ko. Kinsa ka itong mga tauhan nga miyatake ninyo. Wa pa ko ideya kung kinsa to sila, Manoy. Pero nagkandak nag-investigasyon ang ako mga kauban. Dong, kung may lida ka mo kung kinsa ka itong mga tauhan, palihog. Pahibawanin ko. Kay nga no, Manoy. Ikaw ang mudakop nila? Dong, Jerry. Wala kilabot ani, Manoy. Trabaho ni namo. Kami na bahalang mo ila og mudakop ani mga tawhana. Di ka ba ginay makahatag na kong gamayng impormasyon kung kinsa ka itong mga tauhan? Alang sa unsa pa, Manoy? Dong, Distansya lang ani, Manoy. Dili ko gustong mapagan ka. Amo kini trabaho. Busa kami na bahala ni mga tawhana. Dong, Jerry. Si Hello! Itawag kang daddy ni mo. Nay, Borg isog na pa kayo. Dinhi ka lang, Yaya, ha? Ayaw lang pagduol na mo dito. Pero dahil... Basta, dinhi ka lang. Ayaw lang pagduol na mo aron dili ka mapagan. Ha? Daddy!
Daddy! Diin ka, ha? Dad! Tubag ako, litse! Nanimbaraman mi, Dad. Baka ako... Daddy! Nabuang ka nagyod, Sheila. Ug ayaw kong bakake. Kay gisundan ta mo ug diin mo paingon. Nagto kang wa ko mahibaw nga didto ka sa squatters area. Nakikita ka sa imong uyab. Nga unta minyoonon ka naman. Daddy! Sheila, gikan karon ha. Dili na ko gusto nga makikita ka man itong lalaki. Nakasabot ka? Pero, Dad... Nakasabot ka ba? Kumpadre, amo nang dadon ang patayng lawas sa akong anak. Ug, salamat kayo. Way sa pa yan, kumpadre. Pero ayaw kabala ka. Ako'y mangitag hustisya sa kamatayon sa akong inanak. Di ko ni kalimtan, kumpadre. Salamat, kumpadre. So, adto na kami. Sige, ipahatod ko kamo sa kong mga tao. Naitulo ka ba nga akong ipagamit ninyo para mo'y muhatod ninyo dito sa airport? Adios, kumpadre. Sa tanaw ni mo, sir, okay na tong kumpare ni mo, Mayor. Ikaw, Bruno, unsas tanaw mo? Klaro kayo, sir. O masabo sa iyang panagway nga magitago siyang kayugot ni mo. Parehas kitag nasabtan, bro. Unya, sir, unsay plano ni mo, ha? Aw, maniid. Kinahanglang dilita mo kumpiyansa. Kay nakailaw sa bako na itong tawhana. Bitin pa to sa tanang mga bitin. Monang ang anak may pagkaliwat. Abusado nga way ikabugan. Asa nas Billy? Daddy. Di na tili ko agi bista din dugay. Okay, nga naman, Billy. Daddy, Hmm. murag nakita rin kong hanap pa ni Jis Panas. Oh, iho. Murag nahadlo ko. Tungo sa ito nahibawaan nga may hinigugmay din siya. O siguro, kanto gitawahan namin yung pilion ka na ako. Iho. Oh, Mawa na tingnan akong kabalaka. Kung mawa na katutawa na. say buot ni mo ipasabot. Kinahanglang mahipos ka ng tawa na. Iho. Si Yaya sa pakaroon. Yaya, ikaw na? Day, abli. Iko, dali. Yaya. Kadiya ato sa aming isira. Day. Ngano, Yaya? Day, nakadungog ko sa ilang gipanagsultihan, day. Nga unsa? Day, lain na nila, day. Uy, lain gid kaayo sila, day. Sa kinsa ba? Sila ko sinadi ni mo o kanag animal nga bili. Kay ngano man? Lain gid kaayo. Wa ko ganahi sa akong nadungog. Lain gid kaayo, day. Kay ngano man lagi, Yaya? Unsa man imo nabatian? Ila ko nung hipuson si Dong Jerry. Unsa? Dili ba kadang-kadang hipuson, maura man nas ipapatay. Kinuo ko. Ano na yung mga sagabal sa atong daan? Oo. May mga armas! Pati mo! Bawas mo! Bawas!
Anibal, kinsa ka mo tawanan. Sir! Oh, si Don Mariano. Maigo siya. Sir! Sir! Pagtawag mo ka siya! Pagdali! Pagdali mo! Sir, relax ha. Relax ha, sir. Nagtawag ng ambulansya. Ayaw piyo nga yung mata, sir. Animal. Kinsa ka tong mga tawana. Wa pa yung sir. King! Asa ng ambulansya! Pagdali! Okay na sa daddy mo. Nakainom na siyang tambal. Misa ka lang dugo, matong gikutasan siya. O pa lang gani kay nakatubal ng tambal. Ang wala ka ingay kabalakan. Ang gawas ni Sir Arnulfo eh. May dugo sa pagka-artista. May nagtawag maayos si Sheila. Wala siya pakibaw nga inartista lang dito. Mayog dili ta artista. Sa ako nagikaingon nimo iho. Musugot na lagi ng akong anak nga makasal mo. Gamay na lang panahon. Okay, daddy. Basta masugot na si Sheila nga makasalmi. Kanang imong utang sa kong amahan, dad. Mura lang niya nag-abog. Nagkausara papaon. Kuan. Ay, kabalah ka, dad. Magkapaabot ko. Salamat kayo, iho. Excuse ka dito, ha, daddy? Nanawag akong amahan. Ang amahan ko nga malulutan. Hello, daddy? Sir, ako rin si Draco. Dako? Ano ikaw may nagulit sa cellphone ni daddy? Sir, may nitabo ni Daddy di mo. Unsa ni hitabo? Laro ha? Arin ka sa ospital magsulti, sir. Ni may karoon sa ospital, among gidas Daddy di mo. Asa ospital? Day, mulakaw na si Billy. Asa man ko na to siya? Abot agasa to siya, ay muram tong nagdali. Si Daddy Yaya? Tos kwarto niya. Sirbiya tong... sila ra tong duha dito. Unya kay milakaw na mas Billy. Sa to pa si Daddy na lang ni mong naibilin dito sa kwarto. Makigsulti ka ni Daddy ni mo, Day. Naunsa ko si daddy ni mo, boss. Gibanhigan ko no sila. Ha? Gipakalitan nagrakrak sa ilang nibutangan. Ug naigo ko to sa daddy. Ug patay na tulad to ka mga tao. Sila si Budok, si Ekil, ug si Siano. Ay, matra. Murag ito na'y gustong mubangga sa atong pundok, busta. Gusto ko mailhan dayo kini mga tawanan, Bruno. Gusto ko magkabaw si mga tawanan. Ay, kabala ka, boss. Palihuko na to ang atong mga tao sa gawas. Mailan na to kung kinsa ang mga tawana. Doon na natin sa ospital, boss. Si Sheila. Siya kining misud sa kong kwarto. Magpaluya-luya ako. Daddy? Dad? Dad, I'm sorry. Pasaylo ako, Dad. Ako mo'y nakaingon nga nun, naingon ka, ani. I'm sorry, Daddy. Iha. Dad, I'm so sorry. Akong isaad ni mo. Dili na kumusupak sa imong kagustuhan, Dad. Tumanon ko na ang gusto ni mo. Sheila. Sa kulong kwarto hagibutang si Daddy.
Na ako no sa emergency room, boss. Asa dapat tayo emergency room? Dili, boss. Sunod ako. Dako, Oh, boss, may kiniya ka na. kumustas, Daddy? Iupirahan pa, boss. Wa pa ko na makuha ang bala nga miugot sa paa. Unsam ni pagkitabuan. Nga nung wa man mo magkabantay, Dako. Nagtanga na mo? Boss. Wa may magkabante, boss. Kaya nagtuo may ato ng mga tao ang miabot. Pero kalit man lang mipaarak sila maarmas. Pabuta ko niya dito sa itong hideout. Malintian mo na ako. Kung wa mo ikabalita na akong maayo. Bisan pa sa itabo sa kong amahan. Panganda mo na ako, Dako. Bay, Dino. Bay. Oh, ngano? Ngano ka, Tukloy? Huwag mo mag-abot ni Dong Jiri. Tuwa na siya? Tuan na, bay. Duty kong to siya. Kining, bay, may gitugong dito sa Dong Jiri. Gusto mo na? Pahibawon ko nung ka nga mamalhel ng taglaing kapuyan. Ha? Muna insulti na ko, bay. Gani, yung ikong gisugo sa pagpangitag kabalhinan. Kay mamalhin kong tangan, O gano'ng mamalhim ta? para kuno sa seguridad na to, bay. Kay nahibaw naman siya nga, kadto ko ng mga tao nga may banhig niya, dili gagong tumuhunong hangtod nga dili siya makuha. Di ka na mahitabo, Tukloy. Tungkol kay ako mismo, di makatugot ka mahitabo ka na. Pero bay, sakto bes Dong Jiri. Mas makasiguro ta kung way makatultol sa atong bag-on tong kipuyan. Kaysa dinhi nga, nahibaw na sila. Og dili malikayan nga may umaabot gyud nga mahitabo. Nya. Unsa man bay? Unsa may huna-huna mo? Asam sa tamamalhin. Nga naman eh. Dili naman ako makontak si Sheila. Basig. Naglubat lang tingali ito siya. Sir, Oh, Felix. sir. Nanawag nga itong asit sa cellphone. Unsay info? Sir, wa ko nung madayon ang shipment karon. Di ko nung madayon. Murag ugma ko nung idayon na. Mao ba? Sir, ang grupo nilang manatad ba? Huwag lang kay tinanawan na to. Lang kay tinagdan rin na to. Nagkabantay di ka? Oo, kabantay kay ko, sir. Ang butugwa ba ka na sila mangigi na to? Wa na mangigi. Nahasulan lang na nato. Ha? Oo, sa ibo may pasabot, sir. Ayaw kumpiyansa sa grupo nilang manatad. Kinakaila kay ko ang grupo ha. Pulos na mga skalawags. Basta ayaw di kumpiyansa anak nila, Felix. Yes, sir. Daddy? Billy, Kinsay nagbuhat ani Daddy? Sultihi ko, Daddy. Please. Gusto ko mubahos kung kinsab ka di mga tawana. Sultihi ko, Daddy. konsultihan teka. Unsay buhaton mo. Hutdon ko ang tanan niyang kaliwat, Daddy. Bisan pagkatapos ang binhi sa ng kaliwat. Papason ko din sa kalibutan. Masultihi ko kung kinsa ni sila. Kinsa sila, Daddy. Billy, iyo. Kana ang angay ninyong trabahoon. Ikaw mo'y sangunan ko sa atong mga tao. Nakaila ka na nila. Kung sa'y plano mo, sige, bahala ka na.
Gusto sad kong makabaos kung kinsa kining linti nga dako nga buok mo patay na ako. Hayag ka bala ka, Dad. Kung gusto sila gubat, anda mga ito mga tao. Mayong gubton ko kining lugar na, Daddy. Oh. Nipiyong siya siya mga mata. Sige, Daddy. Paway. Ako ni bahala sa risbak. Ako na, Daddy. Wa pa patay balita gikas to mga tao na ako. Kung kinsa kini mong grupo nga buot mo bangga na to. Wa pa, boss. Padayon pang nangay kay nga itong mga tao. Pero ayaw ka bala ka, boss. Dayo lang ko sa kabuan. Mailan ta sila. Oh. Hello. Tungki. Sir, bulag-bulag ka sa sila. Sundin ninyo. Pero ayaw lang mo pakita. Dili ko gusto makita niyang may sunod-sunod mo niya. Pasig, masuko siya na ako. Ay, klaro, boss. Tawagin ko. Kung asa siya paingon. Yes, boss. Asa tapingan, boss. Suman ko dito sa bahay ni Sir Arnulfo. Ayaw na. Laos nas bar. At ito papaabot sa mabalita sa ito mga tao. Yes, boss. Waday ka mananghid ni daddy ni mo, day nga mulakaw ta. Unsaon man ako pagpananghid, yaya. Nga natuog man nga akong gipakigsultihan. Nya dili to masuko, day nga milakaw ta nga wa makapahibaw niya. Makarason na ta, yaya, uy. Natuog man siya. Ang man sa lugar atong pukawon. Oh, mausag bitaw. Bitaw. Nya, gikan din ni asa man ta. Muadto ta sa ilang, Jerry. Ayay! Ngano, yaya? Waay, kita na sad ko ani guwapo. Amaw mo kayaya, uy. Dali na, manglabang ta. Sir Billy, kaya ni mo mo makatalingan ni uy. Lingaw ako ron, ha? Nilaay ko. Dako, Boss. pag-order ba na ko sa inyong gusto? Pero ay mo palabi, ha? Naibawa na mo. Okay, boss. Boss, kita dahil mo pagkanting lamisa. Kanang lamisa niya. Pawaran naglingko niya. Billy boy, kumusta naman ko eh? Giningaw na ba yung kunin mo? Masahi ko. Ato na lang ta sa taas. Sa imong kwarto aning barba. Aran makapormat ang maayos. Ayaw ka pala ka. Kuhaan ta ka kusubron. Uy! Ayay. May misalida man. Nangitag yung may makapalit kong kalagot eh. Dako! Hey! Boss. Ato. Ug dadas akong tubangan. Dali! Okay, boss. Anong balibad mga nga gabayran da mga. Gabayran ka? May problema ni, disi. Nay, kana siya, uy. Gusto ko yung manguot, bisag dili ko magpakuot. Anong balibad mga gabayran da mga. Dagan ako kagidis drink ng road good. Nyakot lang! Padili-dili pa ka! Magbote kag dili ko. Ay, silas ni mamuraman sa kagili pampam da! Ay, nga naman. Gusto kang isagol ka na mo sa laog sa mga buhaya. Tara, boss. May tawa na. Buhay ko ninyo ngayon! Nitan, buhay ko. Bagay ka ninyo! Bagay ka! Uwiin ninyo. Kansa ka?
Wa ka makailag kinsa ko. Ako'y tagya ng bar nga imong gisudlan. O naghatag kag kasamog din sa kong bar. Ako nga gustong mo relax, imo gyung gibalda. Sir. At taya gid nimo. Ipusan na ninyo. Ihagbong dito, spare. Okay, boss. Maayo kay nakakita na kong pisto nga among kabalhinan. Makauyon gusto ng Jerry atong pisto, ha? Naabakaros by dinos, ha? Kay ako siyang dadong dito. Suwayan ako siyang tanaw siyang kwarto. Bye! Bye, Dino! Bye! Bye! Bye, Dino, uy! Nakinasol, bye! Bye! Woohoo! Kusog man to siyang pita, wa may nitubag. Wa ba kasi matuog, no? Pero natuog, aglabiyang sa liyo kamata. Bahala, hinahinaan kung mayo. Huwato na ako, eh. Basig, makasabaan niya noon ko, magsigop saba-saba din, eh. Huwato na ako siyang mugawas. Hello. Boss, ako na sundan sa sila. Yan sa presinto sa kapulisan. O sige, buhat niya sa presinto. May ba, boss? Saman, among sundon sa prestation. Ayaw na. Basi mailhan mo. Huwatalin niyo siya diha nga mugawas. Okay, boss. Kasamok ba nang nanawag ni mo, eh? Katulad lang diha. Ayaw pang hilabot. Huwag ka na hilabot ini. Hay. Mao kinasiyaw, eh. Oh, asa naman ka? Katulad lang diha. Nag-unsa ka sa Sheila sa presinto. May gi-report ka siya. Ug unsa ba yung gi-report? May nahibawan ka siya bahin sa kumagkusyo nga illegal. Sir, Oh, Felix, unsay balita? sir, may nangita ni mo sa suod, Fix. Unsa? Boss, nakuno sa sud ang presintos mo sila. Di ay ba? May nakita ba sila kung kinsa ka ng pulisa nga gika-istorya na sila? Wa ko boss. Kaya naman sa sud. Gusto ko mahibaw kinsa ka ng pulis nga iyang kontak niya sa suda. Sa plano, boss. Sudlon ko maong presinto. Gusto kong makita kung kinsa ka ng pulisa. Boss, siguro ka? Gusto ko makita ang naon ng tawana. Dinhila mo. Ako rin masud. Boss, kadiyot. Bigawas na mo sila. May kaupang pulis. Maod din ang tawhan na, ha? Maunang pulisa. Murag pul-pul man ang pulisa. Dinhila mo. Dako, sorry. Ilang to sundan si Boss Billy? Ayaw. Pero pangandam lang mo, ha? Ikaso lang ang bupalag ng pulisa. Ang tama ng Dayo Armas. Ayaw na lang may ihatod sa karsada, Felix. Ipalihog lang kog ingon ni Jerry nga mobalik lang unya ko. Oh, sige ma'am ha, pasensya na kayo sa unga confidential mo kang ilang gimitingan sa mong hipi. Nakasabot ra ko.
Dili sa ko gusto nga makasamo ko sa inyong trabaho. Ato na lang, mi. Sige, ma'am. Ay, Lex. Uy. Mabalik lang niya, mi. Ah. Kamu. Sige, Risa ko. Lex! Oy. Balik niya! Wait, Gwapo lagi to, Deda. Sa piyot lag lubot. Amaw man kaya, uy. Dali na. Sino? Ano, day? May amaning tabaghak, day. Sino tabagak? Ha? Uy, kadungog, day. Ay, kadungog, Deda. Mao to pulisay mo gikabuangan? Bangas ka! Tugani ko. Mao ba to siya? Hilom di bili, uy. Dali na, yaya. Kadiyot sa... Ay, uy. Ayaw una pag nakaw. Mahimo ba? Buhi ikon ako. Musyagit ko ron. Ah, sige, day. Maayo kayo. Niya tutungos police station. Syagit, day! Tingalig na limot ka nga. Kaslo nun ta. Wa ko malimot, anak Billy. Og labaw ng wa ko malimot. Nga inyo ning pamaagi. Dali na, yaya. Ay, isiyos, me. Shit. Tanaw na itong usay may tabo kung makasal na ta sila. Sa pagkakaroon, agwanta lang una, Billy. Agwanta lang una. Pisit! Pweh! Nagdudag yung koday nga gisundan kita tong animal nga bilihot. Eh nganong naabot man siya dito. Pero nakakatawa ko day. Si Felix ba maoy naaan niya nga imong uyab nga pulis. Kang ang gawa. Day. Nagduda ko, yaya. Nga ilat ang gipanidaan kung asa ta. Ug unsa atong buhaton. Nabalaka ko nga basig unsa day? nga may buhaton sila kang Felix. Kay mo ra ba to'y naaan niya nga mo'y akong gikabuangan nga lalaki. Hala no! Tuod sa! Uy, anak, mamiligro di ay anis Felix! Dali. Oh, Billy, iho. Diyan ka gikan. Nanawag ko ni Don Arnolfo. Huwag ka man kunod dito siyang panimay. May ginakaw ko, Daddy. Diyan ka ba? Gisundan ko si Sheila. Gusto ko makakita ang lalaki ang iyang gikabuangan karon. Ngan? Unya? Kung sa'y resulta? Nakita ko na maong lalaki, Daddy. Ngan unya? Gusto kong hipuson ang maong lalaki, Daddy. Gusto kong patsyon ka itong maong lalaki. Billy! Gitimanan ko itsuras maong lalaki. Nakita ko na siya, Dad. So, sa'y plano mo? Patyon mo ang mong lalaki. Usa siya sa mga babag sa kunting kuhagang Sheila. Busa, angay lang atong bahon ko siya, Daddy. Sige. Pero siguro ang away bulyaso. Ako rin bahala, Daddy. Felix, asa na si Sheila? Tuwan na, sir. Ako nang hetod sa gawas. Ako untang pasakyon, pero sila naman lang ko, no? Gisultihan mo sila nga may importante paming gimitingan sa ipe. Oo, sir. Ay, ako na itong ipasabot. O niya, huwag man kasi malain. Wa man, sir. Nakasabot mo to sa Ma'am Sheila. Sir, musa may yung gimitingan? Nalipay kay ko, Felix. Tungod kay ako'y gitahasan pagdakop niya ng kriminal nga nailas pangan nga agila. Mo ba, sir? O, ug siya nga akong misyon, Felix. Umuwi akong kisaan sa atong hipe. Nagdakpon ko gyud si Agila. Patay o buhi. Ano? Kana orasa mo gawa sa pulisa. Gani ramatag natang ni. Paabot lang mo. Ayaw mo pag-apura. Mugawas na ng pulisa. Oras sa tingkaon, mugawas ka na siya aron manihapon. Pero, narinig
Diyos ka pulis, oh, mauna ang pulisa. Siguro ka, Bruno. O lagi, dili may mo masayop ko. Maunang pulisa pagawas ni Ma'am Sheila. Kauban siya ni Ma'am Sheila. Mauna na ang atong target. Sige, sige. Panganaog na mo. Naibaw na mo sa angin yung buhaton, ha? Sige na. Bruno. Tara. Okay, malas kang pulisa ka. Kay ipahipos ka ni Boss Billy. Magpalit sa ko para panihapon, Manok na ba'y gustong Sir Jerry? Uy, wala na ba nga? Asa naman itong yawin ako sa motor? Wala naman risk kong bulsa. Naibili mga dito sa lamisa na Sir Jerry. Balikon sa tunako, Palag, Ron, palag. Di ba patay ka? Kinsa mo? Naging palag! Nakuya pa siya. Sige, dali mo. Ikarga na siya sa sakyanan. Sige, dali. Mientras wapay nakabantay nga mga kauban niya mga pulis. Sige, leyok na yun mo. Leyok! Malas ka ng buhanga ka. Sige, gawas niyo siya, ha? Mayo din kay mingaw ug ngit-ngit. Huwag makakita nato sa pagabuhato nato nining pulisa. Sige, liyok tayo mo! Liyok na! Sige! Kinsa mo? Unsay buhaton ninyo nako? Malas ka lang. Kay bali na karon ang panahon. Ang pulis na say isalvid sa mga kriminal. Gusto sa among boss nga wagtangon ang mga tao nga maibabag niya alang kang Ma'am Sheila. Sige, pangadji na lang. Kung kamao ka mamangadji, pangadji. Kay dili ka na maugmaan pa. Ayaw, maluoy mo. Huwag mo kuya traso ninyo. Maluoy mo. Maloy? Kini ay... Ikaw, kagiron di kaglabot. Oh, be, bunir man ang imo. Joke. Ay, high blood, God. Samot ang bunin. High blood, gigay na siya. Ay, gwapo unta. Oh, lagi. Gwapo ilambaw. Nga naman yung kabili. Makig-away makagbabay. Mau na. Nabayot naman na. Animal. Ayaw ko ganig bayot, ha? Bukuan ka na siya mong oron. Suwaye. Hadlukod ba na? Suwaye na yan! Yaya, Sepa. Nagtuo ko. Usa? Huwag ka kasabot. Huwag ikong sabot. Aw! Nagtuo kang madlo ko ni mo. Sige. Pulisa ko dayon. Sige dayon, bida. Pulisa? Ay. Day na siya'y pusil, day. Hipusa ko na Billy. Nagtuo ka na kauyon ka na mong ipakita karon, ha? Bitaw. Sige! Pusila ko! Mamatay gani ko, dapat yun tagyog ka. Hilom na lang gudi, Yaya. Dali na. Ayaw pakig-atubang anang taong utok pulbura. Pulbura. Pita. Lami, agyo. Kinigisipa. Bantay na ganyang tiguangan ako. Bantay na ganyan. Sa ako nang gikaingon, Billy, dili magsilbi nang ipaagi ni mo sa kainit sa o. Usaon pagigugma sa akong anak liha nimo kung mao ka na imong ipakita pirmi ang kainit sa imong o. Ha? Kinsa mang babayhana ang makaton sa pagigugma nimo. Dili man si Sheila akong kalagutan, Dad. Katong katabang at tiguang. Si Sipa. Mao gani, dili ka magpadas kainit sa imong o. Ingon na yan ako, nga akong anak. Makikita sa imong gibuhat.
Pabilib ba siya, ipakita ng buutan ka, manggihuna-hunaon ka, matinabangon ka. Mo na. Okay. Paningkamutan ko nang mabuhat ko na, Daddy. Pero og dili gyud. Pasensyahin na ta, Daddy. Billy. Buang nga lagi, sir. Wa ko magdahom nga mao to'y may tabo na ko. At sagot tayo magtuo mo to'y may tabo na ko. Ako nga usa ka pulis gikidnap kay buti salvage. Oh my goodness. Kadakong baliwan ng kalibutan. Wa ka ba'y dahilan sa mga naong nito mga tawana? Ngit-ngit kaya, sir. Pero katong nangamatay, naklaro ko sa mga naong ato. Pero gipamusil naman to, patay naman to sila. Pero asa lagi ang patay nilang lawas? Nah, medyo ko katubag na mo na, sir. Wa kay nahinumduman ng mga ngano, nga ilang ganito. Katong na mo, sir, katong usa ka tao nga, nag-jacket o kitong, niya nagsulob mo sa bonnet siyang o. Kuan, wa na ko maklaro yung naong. Pero magilitok siya nga, siya kuno si Aguila. Aguila? Muna, sir. Kung wa pa itong hingan lang ng Aguila, wa na, siguro patay na ko. Asa ko magyud ka makita ka na tawana? Asa si Daddy? Nasa kwarto, boss. Ipahuway pa. Kuhay ko niyo ba inom? Dadadres sala. Nakadawag boss gisulti ni boss. Kuha yun siya mainom. Oo, pwede ko. Abay ko ba tuha ka karon sa panibahay ni Don Arnulfo? Daddy, Murag may problema ka. napatyan sa kong mga tao, Daddy. Unya, Upat sa kong mga tao ang namatay. Huwag ang usa. Tuwa ka ron sa ospital. kinsa? Si Bruno. O kinsa may nagbuhatan ni? Si Aguila. Agilan na sad! Oh, Daddy! Nagahi ko ninyo glayang baso. Dako! Tara boss. Ipisi, Dako. Kadang riduayin mo iya. Ganos apa masulbad kaning problema, Billy. Bahin anang Agila. Gipaliho ko na ito mga tao, Dad. Usanis mga tunok sa kong tutunlan kanang gingandag Agila. Mo! Wa mi maglisod, Dad. Wa mi maglisod. Ahilom! Di pagyud mo muangkon. Tawagis, Colonel. Gusto kong mabutang sa wanted list. Kanatawa na, ug ibutang sa pamantaraan nga usa na siya ka public enemy number 1 kanang ginganan ug Agila. Yes, Dad. Karon na yun. Tawagan ako si Colonel. Oh, Dong. Sa balita, ha? Magkaroon ka, kisukaran ka. Ay, naglata kong tiil. Kinibaw kong paborito kayo yung tiyo. Tiyo na niyon. Paborito kayo yung manoy dino ni mo. Sige, Maridino. Tuwa pa siyang kwarto, Dong. Bawa ka ni mong manoy nga. Kayots buntag. Kayots gabi, Ay, kapoy itong maayo. Mo nang wato na to nga mugawas gid siya. Sige. Pagsukadaan kay mukaon ko una matug. Okay, Dong. Unsa naman tukloy? Nagkakita na kag atong kabalhinan? Ako'y nakita, Dong, pero medyo sudlon mo lagi gamay. Mas maayo noon. Muna akong ganahan. Mas safety ta kung sudlunon og gamay. Oo. Pero, mapahaway pa man gano. Ano naman? Kaya dadon lagi yung tatika. Yung manimog kaon dadon kaya tumbay nga nakita na kong paabangan.
aron masusi ninyo. Ayaw na lang. Bayarin lang daan sa deposit o sa 1 month advance. Pero may abang na to. Matay. Tudagi ko ang nagipakitang sakit ni Sir Arnold po da. Murag doon ako'y nabantayan. Matagatubang nilang Sir Arnold po og inday sila. Luya kayong tanaw si Sir Arnold po. Pero og silang duwas bili ang mag-atubang, lagsik kay Sir Arnold po. Ay pagkakidot. Wakahay mga nagpahipian nga mga pangutana. Hoy! Uy, sad. Haw, hihi. Ay, Billy Joe. Ikaw dahil ni Billy Joe. Billy Boy. Oh. Masa ito'y sampit mo na ako? Ha? Gitawag ko ni Bug. Billy Boy? Woy! Ewan ko baboy. Baboy ko si Montano? Mura manggug kag baboy nga doon ay African swine fever. Unsa? Oha. Makal ang good. Makal ang gisnag sang ilong. At akiyong kasay blood na. Sauce, masayang yung ka. Naginuto na rin ba kayo inyong lahi? Sabot ang lahi. Ikaw, Oh. animal kayong tigwanga ka? Ay, Nakaminos ka na ko? Ha? Waoy! Wamban! Ikaw nakaminos ka na ko. Oh! Nga naman! Aw, ikaw may nakaminos dili ako. Muli nakadaot ninyo. Inyong binuwatan ako yung pagkasadon. Pagkakidort. Unsa? Why? Si Daddy. Nagunsa man na siya. Mura dunay kitanaw sa iyang laptop. Abi ko pagdili pa ni siya kabangon. Dili lang una na ko siya sa mukon. Kaya basig musaka na sa diyang dugo kung makakita na ko. Husto, manawag kong Jerry. Dong, Tukloy, nibaw na ka. Ug mulahom ko nga imo lang kinikita ko. ayaw ka bala ka, Bidino. Dugay na kayo nagduda sa mga liho. Pero magalaom ka, Bidino. Way laing masayod ani. Ako ra. Ubalag kung sa may tabo. Di ko musulti, Bidino. Tukloy. Buang nga bay. Wagi ko magdahom nga ikaw ba day ang... Sma ba mo bay? Kay basig may makadungog. Sorry. Bay, sorry. Kining, bay. Saman, mula yung tagbalhin og kapuyan, bay? O Tukloy. Gusto kong masipti mo dos Jerry. Ha? Oh, apel na ko. Ano man nagtuo kang exempted ka? Ug sungon kini atong parimay? Ug patyon mas Jerry? Nagtuo kang di kay apel? Pagkakidort ko di ay. Apel na ko? Apel na mamalin daw eh. Kaya sama tayong malin. Dili ko siya makontak. Cannot be reached ang iyang cellphone. Dili ko makagawas din eh. Kaya naa si Billy. Naunsa man yung tawhanaw eh. Mura na mag-ani na mupuyo din ni Spy. Nagtuo tingali ng tawhana nga ilan na ning panimay. Pero nahibaw ko. Sinabutan kini nila ni Daddy. Ug napugos lang si Daddy tungod sa iyang utang sa amahan ni Billy. Unsay tan-aw nimo dong, ha? Okay ra ni? Okay ra ni Tukloy. Pila ganito'y abang ni bay, ha? 5 lagi dong. Nya mga mag-advance. 1 month deposit, unya 1 month ang advance. So, mga Jess tanan. Mao gid dong. Sige. Bayri dito, aron nga makabalhin dayon ta.
Si Manudino. Naaraman to sa bahay dong. Kana ugwa to mula kauron. Pero, aw karong gabi muli man gito. Oh, sige. Pag hinahina lang niya panghipos dito sa itong mga butang, ha? Gusto na ko nga ug mga adlaw, wa na ta dito. Oh! Oh, dong! Kumusta na ka, Bruno? Okay naman, boss. Madadaan na. Mo ni ka din doon sa mga halang ang kaluluwa, Bruno. Nga taong sakop sa panuway. Dugay kayong mamatay. Tanawa, nagbinutan pagawa na. Patay na ang taga ron. Pero kay salbahis man ka na, buhi pa kang buanga ka. Ay, kaluyan lang si Ginoo, boss. Kaluwi agas panuway, oy. Bagi na, Bruno. Ay, kining may lakaw taron, boss. Kakasibo ra. O bagay pagawa sa ospital, kita na aksyon. Kuan, kining gila ay magkuko dito sa ospital, oy. Huwag lang, Bruno. Kami daw na si Draco. Ikaw, adto ka lang unang daddy. Yayag, Bruno, Sige, sige. Tana mo. Si Daddy, may gawas na siyang kwarto. Tuan na siya paingon sa kusina. Gigutom na tingali siya. At doon ako. Ay, asa na ba to si Sipa? Wa naman ko sudla dito sa kwarto. Kanihar kong gigotom. Dad? Mukhaon na ka, Dad. Sukaran ti ka. Asa mo dahil si Sipa? May gisugo pa kong yaya sepa, Daddy. Mao nga, ako lang unay mangunay og suka di mo. Aon sa man, mukhaon ka man ka ha. Sukaran ti ka. Oh, Dad! Wa na siya maminaw na ako. Nahiubos ko maayo si Daddy na ako. Ginoo ko. At sabi ako buhaton. Tabangi taon ko. Tanaw na to sa kutob ang imong pagkagahig o siyala. Tanaw na to kaya ba nimong talikdan ang imong amahan. Musugot ka sa gusto kong mahitabaw. Musugot ka. Daddy? Oh, Bailey, iho. Uy, kumusta na ka, Bruno? Okay na, sir. Ako kitas Bruno din Dad. Dinhilaw na siya. Lisod pa kaya ako siya doon sa ako mga lagaw. Ako pa na nagagawa sa ospital. Dinhilang mo na siya ni mo, Dad. Why problema? Iho. Sunod nga rin ako sa library, may gusto kong pakiksultihan mo. Yes, Dad. Unsa ka na, Dad? Iho, ning mga panahon na wa na ko'y laing tinguhaon pa. Kundili, mao ang pagpapatay anang animal nga gila. Ay, kabalaka, Dad. Mahipos na nato. Apan kanus apa? Dad. Gusto na ko karon na, Billy. Pero wag yapon mo'y nahimo. Istorya ragi kaayo ninyo. Busa karon ako na. Ako na mo plano. Dad. Paminaw. May nahunaunaan ko kung saan pagkuha ng animal nga gina. Paminaw, iho. Anoy? Unsay tan-aw nimo ning bago na tong gipuy-an? Oh, okay raman dong.
Murag medyo safety tagamay din kaysa dito sa una natong gipuyan. Dili na ko mabala ka manoy nga maguna-una ninyo. Kaya dili ta nahigayon nga mabantayan ta mo. Ilabi na kung may operasyon may. Nga dili ko makauli. Di ko mahimutang nga maghuna-huna ninyo. Dong, ayaw may gunaw na. Ikaw mo'y angay nga mag-amping tungod anay mong trabaho. Manoy? Pag-amping lang yun, dong. Ayaw kayo paapupas mga operasyon. Tagsara ko makakuyog sa operasyon, Manoy. Tungod kay doon ako ikaw galing mong misyon. Unsa man, dong? Ang pagdakop, patay o buhi anang bantugang kriminal. Kanang ginganlag agila. Oh. Ako ginagipangayo sa among labaw, Manoy. Nga ako gimudakop anang banggiitang kriminal nga si Agila. Pero, paminaw ko, dong. Nakadungog ko sa mga istorya. Ngaon sa Manoy? Nakadungog ko sa mga balita sa radyo. Nga kanak ko si Agila. Ang iyang mga gipamatay, pulos mga badlungos katilingban. Gani, kadaghanan siyang gipamatay, pulos man mga drug pusher. Bisan kinsa pang niya gipamatay, Manoy. Wa siya katungod nga bubuhat, anak. Naatay balaod. Busa dili ni angang kumkumon sa iyang mga kamot ang balaod. Pero, nakasiguro sad ka, Manoy? Nga siya laing gipamatay? Gawas sa mga drug lord? Ug di ba mo ang iyong malipay, anak? Nga doon ay usa ka tawo nga mitabang ninyo sa paghipo sa mga badlungon sa katilingban? Wa may malipay, anak, Manoy. Kibisan kami mga pulis. Dili ini basta-basta nga mupusil o mupatay sa kriminal. Mupusil lang mi kung gikinhanglan. Ilabi nagbusukol na mo. Pero kutob sa among mahimo. Paninghuaon na mo nga madakpa na mo ang kriminal nga dili na kinahanglan gamitan pa o ginagiman. Kanino itong tanong? Kung tanan pa mga pulis sama nimo. Pero na ubang mga pulis nga morsay miunay og guba sa pundasyon sa kapulisan. Kanaunta mo'y angay ninyong trabahoon. Kung saon ninyo nga malimpiyuhan na sa mga badlungon ninyong mga kauban. Mga skalawangs. Manoy. Nakuha ninyo ang gusto ko sa akong plano. Buhatan ka na ninyo sa labing daling panahon. Kay gusto kong makuha ta na ka ng animal nga agila. Liwa ka na yun kini ninyo. Yes, sir. Yes, sir. Tonton, tuog na lang dito. Natuog na sa atin ni mo gingging. Busa ikatuog na. Ako na manirado. Tulo? Sayo para baka, sayo pa kong mataugma. Ilang ka, Baudiay. Nabalhin ba ka ito? Ako susihon. Nalimot naman tao ni akong apo, nga. Tiguang naslolo nila. Kinsa mo? Kinsa mo? Kinsa mo mo? Soldario! Nari sa soda, babae! Ay, kinsa mo? O sa inyong tuyo? Tiguwap! Ay! Kuyap pa ng tiguang ka. Si, liyok mo. Kuha niyo ang apo ni tiguang. Katong babae. Kaya may kisugos mayor. Dali! Hahay. Paita ning watay TV eh. Mantin nilang taning radyo. Pero di mo siya ko magmahay ng radyo. Kay makapaminaw kong drama nga What's the Style? Huwag katong kung ako'y pasultihon. Patingog kong talabi. May galas sa dinipang sulong drama, ani ang usa ka flash report. Usa ka panimay ang isaka sa mga armadong mga tao, di gikidnap ang usa ka batarong babae nga sakop sa pamilya. Usa ka tiguang ang mitaho sa kapulisan nga ang iyang apo nga babae gikidnap sa mga armadong mga tao. Siya mao si Lolo Tansyo. Lo, usa mo gidening tabuha? Kagabi mga alas 9 antag na. Manirado na ako sa among bahay.
Kalit lang nga mamisod sa mong panimay, daghan sila, pulos mga armado. Hala. Nya, sa may gibuhat lo? Ipukpuk ang akong oo, atong usa nga, parang mo leader nila. Uy. Napaong ako pananaw, natumba ko. Pero, nabati ko gihapon ang ilang mga tingog. O, ang usa, maingon nga, dilihan ninyo, kuha ba na babae, kay muna isugo ni Mayor. Sa kunutok na? Oh, bay. Naaday ka diha? Salbahis mga tawana, ilang gikidnap ang akong apo, mga salbahis kaya sila. Unya, ang usa na kong apo, ilang ipatay. Kasalbahis ko ng mga tawana. Ilang mo na ito. Tabangi taon mi ninyo, sir. Ang akong apo, agila, tabangi in taon mi. Bay. Agila, tabangi taon ng akong apo, maluoy ka. Sige lo, bay. kasi namin na ron siya, Agila. Agila, tabangi taon ng akong apo do, maluoy taon Asin na ka. ito mo tuloy. Bay. Nahibaw na ko kung unsay naa sa imong huna-huna. Unsa man, gusto ka back up? Ayaw na. Kaya ko na. Pagkikitaan ko ang tiguan. Gusto ko mga iniyagdugang impormasyon. Oh, bay ka lang. Kuyog lang ko, bay. Wa man ko'y lingaw. Ayaw na. Ako rin mahibawa dito, Chloe. Manumbagon ko ang mga tao nga mahimuan eh. Pero, babay, matod pas tiguang, mga tao kuno sa mayor ang mihimo, ani? Bisan kinsa pa sila to, Chloe. Anamon ko sila. Pagkikitaan ko ng tiguan. Naaba ka si Jerry sa ila. Kinahanglang magkasulti, may. May hulga siyang kinabuhi. Buot siyang patyo nila ni Billy. Nagunsa ka nga ni Sheila? Si Billy? Kinsay man gyan ni Sheila? Miduaw ka sa imong hinigugma? Ugod sa ilabot mo. Tingalig nakalimot kang kaslunon na ta. Wa kailangan ikasulti. Gawas anang kaslunon ta. Hoy, Billy. Sultihan ti ka. Wa pa kumutando sa inyong gustong mahitabo. Busa ayaw pagsigig sulti, ana. Kahilas ko di mo. Sa ato pa, way paglaom nga makasal ta. Mao ba? Kung mahimo pa lang. Dili gid unta na mahitabo. Kung mao na, mahimo gid ay. Inyong gipiit si Daddy sa iyang utang diha ninyo. Mahimo magmubalibad ka. Pero ayaw mig mahayos mahitabo unya sa imong amahan. Kay nga no, unsay buhaton mo? Wa. Pero nahibaw ka na kung unsay mahitabo ni Daddy nimo. Sa higayon nga dili madayon ang atong kasal. Mga salbahis kin mo bisagot saon. Diha ka na. Bisag unsa pay buhaton mo, Sheila. Dili ka na makabalibad pa. Wa ka na'y mahimo. Gisundan ko nila ni Pili. Dili lang ko mulahos dito sa bahay nila ni Jerry. Kaya lisod na. Mulahos na lang akong pauli. Hello, Waki. Mo ba? Sige. Balik lang rin. Pabotong ka na mo. Sige. Ay, sabar, boss. May sakay ko ng taxi si Sheila. Padaw natin ito uli. Pero nag-unsam ka siya nga ni. Ganun naabot mo siya nga ni. May lain pa bagod, boss. Mudo auto sa bahay si Kuya. Ay, kasakit, tatay. Saban, gusto ka bukaan di kasi mo, ha? Sino? Ha? Ayaw, boss. Boss. Dili ko gusto makadungog mga po nga makapasakit sa kundukan, sino? Nakadungog ka?
Sorry ka, boss. Sorry, boss. Ay, Boss. Waki, boss. Sige. Panda na si Kenan. Bagaton ta si Waki. Kakadiot, nana. Unsay... Ayaw, Kondo. May tuyo na ko. Isa ka. Nangita ka na kuha ba? Ha? Ako ang imong gipanawagan sa radyo. Ako si Agila. Agila? Oh, salamat kini Aga. Salamat taon, Diyos ko. Don Mariano, may bagting imong cellphone, sir. Ibaliw kong tubag, Bruno. Hello? Kinsa ni? Kadiyot. Sir, si Tolio, sir, ang gipabantay nato sa bahay atong tiguwang. Ambi. Oo, yeah, sir. Hello, Tolio. Unsay balita? Mao ba? Sige. Ayaw lang yun pagbiya diya. Bantay ang matagliyok sa tiguang. Sige, bye. Sir? May tao kuno nga misuod sa panimay sa tiguang. Ugwa na'y lain. Siya na ang atong kipaabot. Unsay sunod na itong buhaton, sir? Nakapaminaw ko sa imong panawagan sa radyo. Gusto lang ko masayod kung unsa kini hitabuan. Gikidnap nilang akong apong babae. Ang usan ako kaapo ilang gipatay. Kung tuwa pa karon sa punerarya. Di ko magkapagawa sa hayas kong apo. Wataw ko ikabayan sa punerarya. Ayaw ka bala kami hitungunan. Tabangan ka. Pero gusto lang kong masayod kung nakaila ka ba itong mga tawhana ng niso din Din siyang panimay. Ako'y nailhan nila. Pero pulo sila mga armado. Ang uban tag-as ang ipagdaang mga armas. Pero nabati ko ang usang misulti nga mayor ang nagsuko nila. Mao ba? Batay! Kaba! Siya raw di siya masagag ato. Natusak-tusak sa mga bala ang bais tiguang. Ug tuwa sa sod siya gila. Pagsabantaw ko, sudulan na to. Sige, sudal niyo. So siya kung patay na bagyo sa gila. Kung buhi, ayaw lang piwasi. Gusto ko daniunta siya sa tumpangan ni Don Mariano. Sige na, liyaw na mo. Oo, tanong mo. Sige, paitaan niyo ang iyang patiglawas. Kung buhi pa, ayaw yung piwas siya. Gusto ko madago siyang buhi sa tumpangan ni Don Mariano. Sigurado yung dunal tayo bonus sila. Buhi na sa mga kambit yung makadaan mo. Sige, magpaabot ang yun sa gawas, ha? Dali na yun, kay Masig may makabot ng mga polis. Ako'y kipangitan ninyo. Dugay ba ng kawas makadaan? Ok! Ursa ba niya? Wapay makita. Dali na yun! Nayati na. Niya ng mga parak. Patok! Dali na niyo niya. Animal, doon lang ang mga parak. Bahala na. Musibat ko. Di ko mapanagop. Bahala si Patok. Antigwag, patay na siya. Buhi pang usa.
Yan ang magprak. Felix! Sir. Pag-api ko, sudlong tao mong bay. Yes, sir. Dali na! Sir, kasi mo ni mga tawanan. Pulos mo ni mga armado. Huwag ka ba'y nailhan na nila? Wa ko kailan ni mga tawanan, sir. Kini nga matay, sir. Yun na. Ang katutigong. Pangitaan ninyo. Kailan tigong dyan, patay na. Unsa? Kuan, sir, upat ang kuan patay ikalimang tiguang. Naglibog ko, Felix. Kung tiguang ang tuyo ani mga tawhana o ila kinikipatay. Kinsa man siya nagpatay ani upat. Tuod, sir, no? Sa ato pa. Doon nila yung subject nga involved. Ug mao kining nagpatay aning upat ka tao. May gidudahan ka ba, sir? Ha? Sir Jirek? Kuan, makalibog kay sir da. Kuan ba? Kanang, sir? Uy, milakaw mo siya. Asam ka to sa pengon. Dako, unsa na balita? Boss, among gira pido ang pais ni Kuwang. Among gisangag sa mga bala. Uya pagtanaw sa itong mga tao dito sa sud. Nabtan ni sa kapolis. Mautong misiba talang ko kay mabtan niyo ko. Unya, sila si Patok. Tuwa pa na sa boss. Ang butong nagkagawas pagkato siya. Uy siguro ikapilo sila na ang mga palag. Gibiyaan mo mga tao na to. Kahanggaw biyan mo. Boss, kung magpawiling ko dito, delikado kay ilado na bago sa mga polis. May mga tao lang to kay mga bago ba to? Ito mga basa sa parak. Hindi man. Susiya ko nung sineta mo. Huwag klaruha. Kung patay na ba si Aguila? Diri! Gibuhi ta ka. Aron makasulti ka na kustinod. Pero ug di ka musulti, dinhi ka nalang kutob. Kinsay nagsugo ninyo? Ug kinsay tuyo ninyo nga patyon? Ako, dili ba? Di ka mutugan, ha? Kita ka rin kutsilyo. Usak ka pangutana. Usak ka tubag. Kinsay nagsugo ninyo? Di ka magkapatugan ako. Adi ba? Mau ba? Puis lugiton ko ka kining bala nga naungot din sa mong samad. Pinaagi aning kutsilyo. Daghan ng dugo nga miaga sa mong samad. Karon, kung di ka pamutugan, ang imo ng mata ang akong lugiton. Mutugan ka na ko o dili? Ha? Si Jerry. Siya ka na nasa TV. Kinuo ko. Kang kita man ang bahay nga. Billy, iho. Unsay nahita mo, ha? Si Daddy. Si Billy tingali ang nanawag. Paminahon ko ang ilang pa nagsulti. Sir, sige hangat-hangat mo dia, sir. Felix, kanang nasa poste, dili ba? CCTV kamera ka na. Umahog yun, sir. Nag-function pa ba ka na? Basin, sir. Mahutan na tas barangay. Paminaw na ko. Makita kayo ang maumbay, aniti ko. Huwag makita usap kung kinsay misod sa ilang panimay. Felix, dali. Mangutan na ta sa barangay. Wa ba day matino sa imo mga tao kung patay na ba o buhi pa?
klaruha ko no iho. Siguro maka sila nga naa si Agila dito sa sud. Sige. Pahibaw adayin ko. Gusto ko masayod. Sige, iho. Sige. Sige, bye. Unsa man to? Puanga. Nasagiran ako ang latad, og nahog. Madali kong suot sa kwarto. Dali, Mister. Taas ang monitor sa CCTV. Salamat. Felix? Oh, sir. May nag-function dahil ang tanan na ng CCTV, sir. Makakuha tag lead sa mga pangitabo. Okay, tara sa taas. Sundan ang tanong. Oh, kana dong. Maunang iskinaha ang nahitabuan. Pero kining usa ka kamera dire, sir. Murag maayo kayang kuha niyo. Klaro kayong angle rin napita. Oh, sige ko dong. Kini ko nung kamera ha. Naka-record mo ka ni? Oo, naka-record na, sir. Ay, tibok adlaw record na. Sige. Mahibaw ang tanak kung unsag yung kinahitabo. O kinsag yung naghimo aning pagpamusil. Mao na. Oh, kana. Sige dong. Hinahinay lang fast forward, ha. Hinahinay lang. Aga. Sige. Kana. Stop. Iatras o gamay. Kana. Pause. Okay. Sir. Awa, sir. Kanang sakinan nga nagparking ba? Kana. Dong, i-zoom in ko na dong. Palihog, kana. I-zoom in dong. Sir. May nabati kong kasikas ganiha sa nakisulti ko sa akong cellphone. Murag na niid sa akong mga lihok na. Kinsa man ka? Tora, tuas kusina ang maong kasikas. May nakasud ka nga laing tao? Wa karon sila si Billy din Ingon man ang iya mga tao. Kung mao, kinsa man ka ni? Imposible sad kung ang akong anak. Susihon ko dito sa kusina. Naagita ko. Kung kinsa ka man, dili ka gyud magmahay. Naagit. May anino sa tao. So ay Rugleo, buak yun ang oni mo. Sir? Sipa? Ako tao ni sir. Binaku kinsa. Nakunsa man ka ni, ha? Magluto, sir. Ikaw na lang luto, sir. Hilaw niya! Tiwasan na imong trabaho niya. Kuyawan ang tanim mo na. Ay! Kuyawan ako. Haskag ni Bulto pato sa nangiyang gitiyon sa akong Huwa na. Pahak na ta ni akong Ay, kamagkauwaw. Sungugo na unta kong sipa pahak. Sir, tanawa, sir. May usa ka tao nga nag-jacket og itom. Nagkausag bonit nga itom. Ang iyang paruga. Wala siya makuha sa CCTV nga nagatubang, sir. Talikod na gino. Pulos yun nagtalikod ba? Dududa ako, sir. Kaning tawahan na, sir. Kanang nag-jacket og itom. Muna na musil. Nagkailan ako ang tawahan na, Felix. Nakaila ka, sir? Kinsa mo na nag-jacket og itom, sir? Si Agila. Mauday na si Agila? Unsa? Mao ka na, Daddy. Nahurot ang itong mga tao. Si Draco rin buhi. Animal. Let's say! Kagahi ba ng animal nga Agila?
Nganong lisod magyug kayo siyang tumbahon? Unsa maginanim pagkahitabuha? Suginlay ko, Billy. Gusto kong masayod kung unsa kining pagkahitabuha nganong nga nahurot man ang atong mga tao. Paminaw, Dad. Bisag usap may batoy mo. Di ka makapatukan ako. Bisag iyo makapatyon. O di ay, sugihagit ko nimo. Abi nimo, chance ko na ning gihatag nimo. Pero nagbagahi ka. Pusino ko ni mo. Patya ko. Di ko mahadlo ko matay. Patya ko. Ako pa. Ano ba? Shit. Para mapaluhod kayo na. Duhaon na itong kapa, ha? Ako pa. Luhod ka man lagi. Karon, kung napaluhod na ka, makahimo po ko sa pagpahigda ni mo. Ayaw, malol ka. Malol ka. Okay na. Sakit na kayo. Katapusan ko na ning pangutana. Kung di kayo musulti, kini ng imong agtang na akong lungakan. Okay. Wala ko'y oras para nimo. Sorry. Gipupos mo kong oras. Di ka na magkamahain ako. Mo na tabo, Dad. Asa si Draco? Ako magipatago. Lisod na og. May nakakita na og. May ilhan siya. Pasi madamay pa ta. Animal. Kalma lang, Dad. Unsa naman ang bahay ninyo ni Sheila? Murag wag yapay kausaban, Daddy. Wabay gihimo si Don Arnulfo. Naaman, Dad. Gani mo rin nakita rin ko kang sila nga naluoy siya siyang amahan. Pero, lihay lang yapon ako. Bida. Ikaw sad ayaw iparehas ang tanang mga babae. Nga dali na ni mong mahaylos kwarta. Lahi ka na si Sheila. Tinuod na, Dad. Tinuod na. Ug mao ni hinungdan. Nga dili ko busugot ka maadto siya slain. Sa ato pa, may pagbati na nga miturok diya sa imong kasing-kasing Billy. Murag, maingon-ingon ana, Dad. Sige. Ipakita nga maayo kang mudiskarte. Ika na'y mahibaw na na. Ika na'y bahala na, Billy. Dad, unsa kaog. Ako na luguson na babayana. Unsa? Luguson na kanan ako. Pida ka ng utok ni Munog. Pida. Billy, iho. Bisan unsaon na ginaghapo ng pagkabugok sa mong utok. Dad! Sultihan ta ka. May nakita ko kang Don Arnulfo nga mapahimusla na to siya, Billy. Uy. Sa laktod, magamit ta siya. Sa mapaghihadad nga magamit na siya? Basta, ako nang bahala na. Kami lang ngunya na si Don Arnulfo ang magsulti. O ikaw na'y bahala siyang anak. O ako na kang Don Arnulfo. Oh! Ikaw rin, Ilong? Sa iyo lagi ka? Si Manoy Dino. Wa pa man mauli, dong? Milakaw ba siya gabi, eh? Wa ra ba ko makamatikod dong da? Kay, nakatuog man ko. Gikapoy sa taong ko sa tong pagpamalhin. Mukaon ka dong, kay sukaran ta ka? Busog pa ko. Asam to siya? Tuwam siya paingon sa kwarto ni Baydino?
siya mauli. Dong, Dokloy, may jacket ba si Manudino nga leader nga itong? ha? Nga naman, Dong. Kwan. Ako antang gamiton. Uslan sa nako sa makadiyot ba? Wa man ko kabantay nga may little jacket na si Manoy Dimo. Ang jacket ana kadtong maong nga jacket. Usar man kabuok. Mao may pirmi na kong malabhan. Mao ba? Ay pagpalit lang dong. Na may daghan ana sa mga ukay-ukay ba? Mga original pa na. Nya, sa man dong. Siguro ka Tukloy? Siguro ka nga wa siya leader jacket nga itom? Ay, wa, uy. Kaya na pa, wa na. Ako nang ipangayo. Kaya ganahan kay ko ng jacket nga itong. Kaya muratag si Cardo na, ang probinsyano. Ganun din naman ka magpalit, Jerry. Uy. Manoy? Ganihar ka diya? Ano nangita ka man ng jacket ng leader? Nagtuog kang magamit ko, anak. Ha? Manoy, nakita ko na siya gila. O sama mong barog og linihukan. Ug nagtuog ka nga ako sa gila. Mao ba, Jerry? Unsay sunod nga mahitabo. Higalaan mga suki ng kahanginan ayaw sa pa sa pagpaminaw, ang uban pang mga sumpay na tusugilanon managlahing dalan. Tagsuwat og Direktor Ray Arellano, Spinner Joel Vince, Recording Editor, Randy Tayag, Soundman Ricky Garing, kalit sa RMN Drama.